Galatians chapter 5 and verse number 6, for in Jesus Christ neither circumcision availeth anything, nor uncircumcision, but faith which worketh by love. Stop just a minute. Everybody look at me. Mga bata, tanaw ko. Bata, tanaw ko. In just a minute, mubasa ko sa Bisaya. Huwag magpainom ko sa mga bata, mga batanon. Usay na yung mga pulong sa Biblia nga, let's say, saktong pulong para niya na nga dali, dali huga, okay? Pero usay ang tao maula mo gamit sa mga pulong. So, kung ang Biblia mo storya kabayan sa mga butang, dali ta magkatawa kabayan sa mga pulong nga gipili sa Diyos. Kaya kanang saktong pulong, sa dali ta magkatawa. Kung mabasa ko sa Bisaya, padayon ta, verse 7. Ye did run well. Who did hinder you that ye should not obey the truth? This persuasion cometh not of him that calleth you. A little leaven leaveneth the whole lump. I have confidence in you through the Lord that ye will be none otherwise minded, but he that troubleth you shall bear his judgment, whosoever he be. And I, brethren, if I yet preach circumcision, why do I yet suffer persecution? This phrase, then is the offense of the cross ceased. That word then is kind of like nan or busa, but it's more like busa kon. It's kind of hard to explain, so I would say it this way. Kai kon mauman. If that was true, then the offense of the cross ceased or would stop. Let me read it in Visayan. We'll see if we understand it a little better. Kay diha ni Jesus Kristo, dili bisan ang pagkatinuli magapulos, sa bisan unsa nga butang, ni ang pagkatili tinuli, apan ang pagtuo nga nagabuha pinaagi sa gugma. Kamo midagan nga maayo, kinsa bang nagbabag kaninyo aron kamo dili managsugot sa kamatuoran? Si Paul nagsulat rin nga sa mga Kristohanon dito sa Galatia, na ay bisan napulo kalaing church dito sa province kitawag Galatia. So, wala siya nagsulat sa uska church lang. Kinigisulat nga to sa daghang lain-laing churches. O niya ng mga churches, nagsugod sila og tuo nga ang pagtuo lang dili paigo alang sa kaluwasan. Kay na ay teachers nagsulod, nagtudot nila, nindot kung moto ni Kristo, pero kinahanglan pod mo sunod ka sa balaod aron maluwas na ka. Sama sa mga Sabadista karon. Kana ilang doktrina, ang doktrina gitulot diha sa Galatia, kana gyud nga gitulot sa mga Sabadista nga church karon. Ug daghang lain. Let me read verse 7 again. Kamo midagan nga maayo. He's saying sa una sakto gyud yung pagdagan na lang sa Ginoo. Kinsa bang nagbabag kaninyo? Aron kamo dili man nagsugot sa kamatuoran. Sila nagsugod og biya sa tinod kamatuoran sa Biblia. Verse 8. Kini nga pagkadani wala nagaabot gikan kaniya ang Dios, wala nagaabot gikan kaniya nga nagatawag kaninyo. Ang usa ka gamay nga igpapatubo nagapatubo sa tibuok minasa. Kung ikaw mo daw gamay kayo nga sayop nga doktrina, kana nga sayop makatakot sa tanan area sa imong kinabuhi og church. Verse 10. Ako adunay pagsalig diha kaninyo pinagi sa Ginoo nga kamo dili maghunuhuna sa sukwahe, apan siya nga nagasamok kaninyo magapas-an sa iyang hukam bisan kinsa man siya. Si Paul wala kabalo kung kinsa nagtulo kanila sa sayo nga doktrina. Og ako mga igsoon, kung ako sa gihapon nagwali og pagtuli, meaning ang pagsunod sa balaod ni Moses, nganong ako sa gihapon nagantos man og paglutos. Now I'm going to change it. Sa Bisayang Biblia na pulong unya, I'm going to change it so it's more clear. Kay kon mauman, kung ako nagwali sa kaluwasan pinagi sa pagsunod sa balaod, kay kung mauman ang kapandulan sa krus mohunong na. Now turn with me to 1 Corinthians chapter 1 and verse 23. Atong basahon usa lang ka verse. 1 Corinthians chapter 1 verse 23. Ako musulti og prangka, nag-expect ko na tayong mga bisita karong dako.
Pero, wala. So, ang Diyos nagtuyo nining nga mensahe para kanato nga naluwas na. 1 Corinthians chapter 1, verse 23. Kung nana, say amen? But we preach Christ crucified. Unto the Jews, a stumbling block. And unto the Greeks, foolishness. Apan among giwali si Kristo nga gilansang sa krus. Ngadto sa mga Hudeo, usa ka kapandulan. So ang atong pagwali alang sa mga Hudeo, ang atong pagwali uska kapandulan. Ug ngadto sa mga Grigo, binuwang. Title of my message, I have two possible titles. I'll give you both of them. The first one's a little more aggressive. Title of my message, Proud, Offended, and Going to Hell. Mapagarbon, nasilo, ug padulong sa impyerno. Or if we wanted to use a nicer title, we could call it The Offense of the Cross. But I think I'm going to go with the first one. Magamit po na ta. Dayan ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, would you please bless the message this morning? Would you fill me with your spirit as I preach? God, you know what I expected. And what I expected is not what you expected. So Lord, would you please meet with us and give us what we need this morning? Would you please guide me? Lord, you gave me this message on Friday, which was a little unusual as well. But God, you have a purpose, you have a plan. So mga ko, ginawa ka mo tabang kanako karon, samtang magsulay ko mo tudlo, mo wali, aron mo tabang sa mga tao nga imong gihatag kanako dire. Lord, I pray God you meet with us, fill me with your spirit. God, please bless the preaching. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. I want to talk to you today about the offense of the cross. Ang kapandulan sa krus. Unsa ba ang kapandulan? It means usa ka babag nga magpatumba kanimo diha sa imong paglakaw. Kanang pasabot sa pandol. Mapandol means I tripped. Usa ka babag nga magpatumba kanimo diha sa imong paglakaw. Pero ang English pulong nga offense, offended, naapod ang idea nga ang tao nasamok or nasilo. In fact, kung mulantaw ka sa Visayang Biblia, mukita ka, usahay ang pulong offense, uban pa, gi-translate nga silo, ug usahay, pandol. So, unsay pasabot ni ini, kay murag makalibog sa Basaya. Sa kamaturan, daghang Amerikano po, malibog kabayan niya na. Daghang Amerikano, kabalo lang sa ikaduha nga pasabot sa offend. Ang unang pasabot sa offend sa Biblia, mao ang pagpandol. Offend or pagpapandol is cause someone to stumble. The second meaning is masilo, masamok diya sa kasing-kasing. Sa common English karon, kumuha ka sa US, ang common nga paagi nga ang pulong offend gigamit, maong labot lang sa pagbati. So how do we connect these two? Unsa na to pag-connectar sa pasabot kay both of them are connected. It's very simple. Ang pulong offend or offended, naay idea nga nasilo, kung wala kagabalo sa nasilo, ang pulong nasilo, nagpasabot nasamok tungod sa buhat sa uban or tungod sa panghitabo. Diba? Nasilo. You're upset in your heart. Diba? That's silo. Kita kagabalo sa pulong silo, nasilo. Common ba? Ang mga bata wala. So ang pulong silo, naay idea nga nasamok ka. Nasuko, basin naguol, pero na disturbance, nawala ang kalinaw tungod sa panghitabo, tungod sa gisulti sa uban. So, unsay pasabot? Simple kayo. Ang pulong offend, nagpasabot, nga kung ang idea nasilo siya, kana maong tao nga napandol diha sa iyang pagbati. His heart stumbled because of something that happened. Panagbitan. Duha ka Huwebes, milabay. Ang inyong pastor, nawad-an sa iyang kaluwasan. Oh, dali pwede, pero kung pwede, nawala yun. It'd been a kind of stressful week.
Pero, na-down na akong stress, nalipay na ko. Date kami ni Ma'am Ruth, malipay na. Pero napagyapon problema sa car niya nga adlaw, so nag-decision mi mag-drive sa jeepney. Sa diyang miuli ko, gikan sa church, nakakita ko na checkpoint dito atubangan sa balay ni Ma'am Joy. Ado sa watery, di ba? Dito niya nga crossing, nakita na ko ang LTO, nag-checkpoint. Dayon, nag-stop ko dito sa park. Si Brother Michael na dito, ba ni Giselle og Theo. Nag-warn ko ni Brother Michael kabahin sa checkpoint dito. Dayon, nagpadayon ko sa balay. Pero sa dihang si Ma'am Ruth, og ako mibalik, nag-drive mi sa jeepney, nalimot ko kabahin sa checkpoint. O wala ko nag-seatbelt. O sa dihang nagdol mi sa checkpoint, nag-realize, nainumnum ko, pero nasangit ang seatbelt, dali ko makakuha. So, magpadayon rami. Nadakpan yun. Ang tanan akong kalipay, nawala na. Mag-date sa akong nasawa. Mga pa sa mayong nga restaurant dito sa Tapolog. Pero ang tanan kalipay sa akong kinabuhi, nahanaw. Unsay na itabo, watch now. I was offended by the circumstance. Napandol ko, dali sa akong lawas, sa akong pagbati. Nasilo na. Ako magsulti yung prangka, wako'y problema sa LTO mag-enforce sa mga balaod. Pero, kanang nga tao nga mihatag na ko sa multa, does anybody believe that person wears his seatbelt? Nagatuo ba ta nga siya maggamit sa iyang seatbelt? Siyempre, dili. O kung dakpan iyang kauban, dali magmulta kaniya. Kini way labot sa safety, kini nay labot sa syuda nga walay kwarta kay bago pa nahuman ang eleksyon. Og nasamo ko tungod sa pagpakarong ingnon sa atong government. Wag ko'y pakikabayin sa pagbayad. Ang Diyos makatag na kwarta pag-usab. O si Brother Michael, ang mag-ato sa LTO, naglinya para na ako. So, okay naman. Pero sa sunod buntag, nasamok yapon ko. Nasuko pa. Nag-experience mo ni Ana. Naigamay nga pangitabo o sa sunod adlaw, nasuko pa. You know what that is? You were offended. Napandol ka diha sa imong pagbati o wala pa nagbarog. Nahugno gihapon. We would say in English, you ready? I was having a hard time getting over it. Now that expression fits with the concept of being offended. Kung magsulay ko, can I use the word molukso? Molukso ni ini, o sangi akong tiil, mapandol ko, mahulog. I was offended by this. Ug maglusod ko, I have a hard time getting over it. You would say in Visayan, naglusod ko mag-move on. Saptan ninyo. That is the meaning of being offended. Na ay butang, na ay babag, na pandol ni mo, ug maglusod ka mubarog, diya sa mong kasing-kasing aron maka-move on. Am I making sense to y'all? It's going to be interesting to see Ma'am Ruth play the invitation later. And kanang kumukita ni Ma'am Ruth, mag-ana dire, mag-ana-ana. If you're nice to me, I'll put it back, all right? We're besting AJ na lang. We're talking this morning about being offended. Mapandol, dili sa atong lawas nun paglakaw, mapandol diha sa paglakaw sa atong kinabuhi. Mapandol diha sa atong kasing-kasing, sa atong pagbate. Let me give you another illustration. Kung panaglitan na ay batano nga babae nga naay uyab.
O naghigugmaay. Gayud silang duha. Labaw ni bisang kinsay lain mga uyab sa history sa kalibutan. Naghigugmaay gyud sila. O kanang nga babae nagbati nga iyang nakaplagan na ang lalaki nga mutuman gayud sa tanan niyang pangandoy sa kinabuhi. Guwapo, kaayo siya. Sama sa ubang pastor kay na ilhan ninyo. Sweet, kaayo siya. Dili sama sa pastor na ilhan ninyo. Ang yang uyab, dali nga maminaw. Katawanan man. Ang yang uyab, nakasabot sa pagbati niya. Ug nindog yun ang ilang relasyon hangtod mo but ang adlaw. Ngang babae mo lantaw sa cellphone sa iyang uyab. O mo kita diya sa Facebook Messenger nga yung uyab na daghang panglain uyab. Oh, kanamay tabo usahay, di ba? O kamong tanan nahibalo kung unsay mahitabo sunod. Na ay buto sunod panahon mo sila magkita sa usag-usa. Maglalis, magsinggit, maghulga. O ang lalaki mo hawa, kay na siya'y daghang lain. Unsay gibati sa babaye, humaniana. Sakit, kasuko, kalagot, pagmahay, pagduda, di ba? Hina-hina ang mga adlaw mo labay, mahimo ng mga simana dahil mga bulan. Pero basing kini nga babae nagul ragyapon. O kung magul gihapon siya, unsa bay gisulti sayang mga higala kabahin niya. They will say something like this. Oh, tinuod. Wala pa siya naka-move on. She was offended and she still is offended. Napandol siya o wala pa nagbarog diha sayang pagbati, sayang kasing-kasing. Am I making sense to ya? Kana nga babag, nagbabag niya kyapon. Kung magsulay siya, mubarog o molakaw na pod, mapandol siya pag-usab sa sunod panahon mo kita siya sa lalaki. Di ba? Mulantaw siya sa Facebook, mag-stalking niya, kinsa ang uyab karon. Di ba? O mapandol na pod, masuko, kyapon. She was offended. She was hurt. And she hasn't gotten back up yet. Wala pa nagbarog pag-usab. Still offended. Napandol ug magpabilin diha sa yuta, nagpabilin nga nahulog gyapon aron how to say that. Pero diha sa tong teksto karong buntag, si Paul nagingon nga naay mga tao nga mapandol diha sa krus. Unsay pasabot ni Ana? Unsa ba ang kapandulan sa krus? O siyempre, si Paul wala nag-istorya kabayan sa literal cross na dito sa dalan o sa kadlawang taon naglakaw, wala nagbantay na cross dito ang napandos. Dali ka na ang gihis ko niya, siyempre. Nag-istorya siya kabayan sa mga tao nga mapandol diya sa ilang kasing-kasing tungod sa mensahe sa cross. Dili ang cross mismo, ang mensahe sa cross. Mao ang kapandulan. What does that mean? Si Paul naghingon nga naay mga tao nga mapandol diha sa mensahe sa cross. So nakapangutana, unsa bang mensahe sa cross? Simple kayo.
pwede na ka maluwas tungod sa sakripisyo ni Jesus Kristo diha sa krus. That is the message of the cross. Pwede ka maluwas tungod sa sakripisyo ni Kristo diha sa krus. Turn with me to Hebrews chapter 10 verse 10. We were here in Sunday school this morning. Hebrews chapter 10 and verse 10. If you listen, musad ko nimo na kay makatunan karon buntag. Unsa ba ang kapandulan sa cross? Nga naman ang tao mapandol, nga naman ang tao masilo tungod sa mensahe sa cross. Hebrews chapter 10 verse 10. Hebrews chapter 10 verse 10. Kung nasa amen. By the which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. Pinaagi sa maong kabubuton, kanang kabubuton sa Diyos, kita nabalaan, naluwas na, tungod sa paghalad sa lawas ni Jesus Kristo. Asa gihalad ang lawas ni Jesus Kristo? Diha sa cross. Tungod sa paghalad sa lawas ni Jesus Kristo sa makausa alang sa tanan. Naiusa lang karason nga kita pwede maluwas dari sa kalibutan. O kana maong sakripisyo ni Jesus Kristo diha sa cross. Kung naay tao nga maluwas, dali siya maluwas tungod sa iyang mga sakripisyo ngadto sa Dios, maluwas siya tungod sa sakripisyo ni Jesus alang sa atong sala. Dili siya maluwas tungod maghalad siya og mayong buha o mga pag-ampo o pagsimba. Maluwas na siya tungod lamang sa sakripisyo ni Jesus Kristo diha sa cross. Kana man ang kabubuton sa Dios. Atong gibasa, by the which will. Pinaagi sa maong kabubuton. Kabubuton sa Dios. Ang kabubuton sa Dios, maong ang tao maluwas tungod sa sakripisyo ni Jesus, dili tungod sa iyang kaugalingon, buhat. Are you listening? Mga bata, tanaw tani. Tanaw ko. Kanamaong rason nga si Kristo mibayad alang sa tanang sala, dili uban ra. Kay maluwas ta tungod sa iyang sakripisyo, dili tungod sa atwa, dali tungod sa atong buha, maluwas ta tungod sa paghalad ni Jesus Kristo. So, importante kayo nga ang iyang paghalad, iyang sakripisyo, kompleto. O kanatong makitaan sa Hebrews 10:12. I know we know this verse, but let's look at it. Hebrews chapter 10, verse 12. Hebrews chapter 10, verse 12. But this man, after he had offered one sacrifice for sins forever, sat down on the right hand of God. Apan kining tawhana, human siya nakahalad sa uska sakripisyo alang sa mga sala sa kangturan milingkod sa tuo nga kamot sa Dios. Nga naman si Kristo mibalik sa langit ug milingkod na kay humanat na ang iyang buhat alang sa atong kaluwasan. His payment was complete. How long? Sa kangturan. Sa kantoran. Human niya nga usat lang ka sakripisyo ni Jesus. Listen now, this is important. Wala na'y sakripisyo nga kinahanglanon. Wala na'y sakripisyo nga kinahanglanon. Kung si Kristo may bayad na alang sa tanan na akong sala, hangtod sa kantoran, unsa pa'y kinahanglan na akong bayaran? Wala. Unsa nga akong buha aron maluwas? Wala. Pagtuo lamang. Labaw pa, kung si Kristo, now listen, this is important. Kung si Kristo may bayad na alang sa tanan sala sa tanan tao hangtod sa kangturan, unsa pa'y kinahanglan niyang bayaran? Wala pod. Wala pod. Kana mo rason dali kinahanglan sa misa aron atong sala pasayloon. Si Kristo dali kinahanglan mo bayad pag-usab, makausa lang. O kana nga itong nakitaan sa verse 17 ug 18. Skip down to verse 17 and 18. Hebrews chapter 10, verse 17 and 18. And their sins, kana siyempre ang taong naluwas, and their sins and iniquities will I remember no more. Now, where remission of these is. What is the word these?
Unsa dili hinumduman sa Diyos sa verse 17? Their what? Sins and iniquities. So, now where remission of these? Unsa ba ang mga sala o mga kadautan? Kung naay remission, kung naay pagpasaylo, dali sila nag-translate pagwala. Medyo malibog ang Bisaya. Pero kung ang mga sala gipasaylo na, padayon ta, there is no more offering for sin. Unsa pa'y lain halad, kinahanglan pa. Wala na. Let me read it in the sign, pero medyo malibog. Ug ang ilang mga sala ug mga kadautan, dili na nako pagahinumduman. Karon, hain anaa ang pagwala niini. That is very confusing. Anaa ang pagwala. I'm going to use pagwagtang. Karon, hain anaa ang pagwagtang niini. Kanang sala ug kadautan. Wala nay halad alang sa sala. So kung kompleto ang bayad, wat nay lain sakripisyo nga kinahanglanon. Kompleto na. Kana mao ang mensahe sa cross. Kompleto ang iyang bayad. Walay kulang. So nakoy puntana. Ngano man nga si bisang kinsa mapandol or masilo, masoko, masamok. Ngano man si bisang kinsa mapandol tungod niana. Pwede ka maluwas. I'm offended. Diba? Why klaro? Di ko makatuwa. Ikaw nagsulti na ako. Na-shock ko sa imong batasan. Kinsa ma-offend ka ba niya na? Wala. O basin. Nga naman ang tao mapandol diha sa mensahe sa cross. Simple kayo. Are you ready? O kinang problema nga makitaan na to, usahay magsawa ni dari sa dapitan, labaw pa dari sa proper. Kinang problema? Kung, listen carefully, kung ang bayad ni Kristo paigo na alang sa tanan na kung sala, walay kulang ang iyang bayad. Kana nagpasabot, ang akong maayong buha, wala na'y kalabutan sa akong kaluwasan. Ang akong mayong buha, walay pulos para sa akong kaluwasan. Ug ang garbo sa tao, dili ganahan niyana. Go back with me to Galatians chapter 5 and verse 11. In verse, I think it was 16, we saw, verse 11. Let's read 11, and then we'll go back to verse 6. I apologize. Galatians chapter 5, verse 11. Here we see the offense of the cross, and then we're going to back up and look at verse 6 to understand what it means. Galatians 5:11. Kunana, say amen? And I, brethren, if I yet preach circumcision, why do I yet suffer persecution? Then is the offense of the cross ceased. Ug ako, mga igsoon, kung ako sa gihapon, magwali og pagtuli, nganong ako sa gihapon, nagantos man og paglutos. Kay kung mauman ang kapandulan sa cross, muhunong na. Diya sa nasod sa Israel, ang pagtuli maong timaan sa pagsunod sa balaod ni Moses. Karon sa Pilipinas, kanaway labod, it's just part of the culture. Pero sa panahon sa Biblia, ang mga Hudeo lang o ang mga laing tao nga dili Hudeo, pero ganan sila mosunod sa balaod ni Moses, sila lang ang mga tao nga nagtuli sa ilang mga anak. Sila lang ang taong nagpatuli. So kung siya nagsulti, kung ako nagwali o pagtuli, what he's saying is, kung nagwali man ko nga ang tao kinahanglan mo sunod sa balaod, aron maluwas, walay tao mapandol diya ni anak. That's what they believe. Sila na gato, maluwas pinagi sa buha. Walay tao masamok kabay ni anak. Kini man ang kapandulan sa cross. Paminaw. Ang kapandulan sa cross, mao ang kamatuoran nga ang tanan natong maayong buha wala na'y labot sa atong kaluwasan. You can't save yourself. Og
ang Diyos dili gayon muluwas nimo tungod maayo ka. Kay dili ka maayo. And that is the offense of the cross. You aren't good. Yes, I am. No, you're not. Ako makahimo og maayo aron ang Dios muluwas nako. Ang imong maayong buha walay kapuslanan alang sa Ginoo. And that is when people get offended. Don't tell me that my good works are worthless. Ayaw, pagsulti ka na ako nga akong mayong buha, walay pulos at ubangan sa Diyos. Mas mayo ko kay kaniya. And there it is. Ang tanan work salvation, naggamot sa garbo, sa kasing-kasing sa tao, nga nagakampara sa iyang kaugalingon nadto sa uban. Go back with me to verse number 6. Verse 11, he says, the offense of the cross. Wala na'y problema kung nagwali, kung maluwas ta pinagi sa buha, pinagi sa pagsunod sa balaod. Wala na'y kapandulan, wala'y tao masilo, wala'y tao masuko. But look at verse 6. For in Jesus Christ, neither circumcision availeth anything, nor uncircumcision. For in Jesus Christ, kay diha ni Jesus Kristo, dili bisan ang pagkatinuli magapulos sa bisan unsa nga butang ni ang pagkadili tinuli. Kung tinuod man nga kita maluwas pinaagi lamang sa pagtuo ni Kristo, ang atong pagsunod sa balaod wala na'y kapuslanan, wala na'y kwenta sa atong kaluwasan. Ug kana ang panahon nga ang mensahe sa krus mahimo ng kapandulan. Don't you tell me that my good works are worthless. What is that? Human pride. Tawhanong garbo. Do you know what bothers good people? Kabalo ba ka unsang magsamok sa butan ng mga tao? O ang tao mag-isip sa ilang kaulaw nga butan? Sila maglantaw sa dautang tao o magsulti. Kung tinuod ng tao maluwas pinagi sa pagtuo, pwede siya maluwas sa manako. Ikaw nagsulti nga ako sama niya. Exactly. Sa dihang si Kristo gilansang sa cross na kawatan dere sa yang nagtapad niya, wala ta kabalo dere or dere pero whatever, na kawatan dere. Naipod mga relihiyosong tao dito sa ubos nagbantay kaniya. Guess what? Sa pananaw sa Diyos, pareho sila. And that is the offense of the cross. Are you saying I'm not better than him? Exactly. Ang rasong ang tao mapandol diya sa mensahe sa cross, maong ilang tawhanong garbo. Ang ilang tawhanong garbo. We have heard the joyful sound. Jesus saves. Jesus saves. Pero unsay pulo sa akong may buhang kung siya naghimo sa tanan? Good question. Wala. Walay tao sa kalibutan nga malipayon modungog sa pulong ang tanan mong buha walay pulos. Naningkamot ka sa imong tibok kinabuhi aron mo pakita nga mas mayo ka kaysa imong mga silingan o sa pananaw sa Dios dali ka mas mayo kay kanila. Kana nga palahubog tapad sa imong balay sama ka kaniya. Dili siya makaluwas sa iyong kaugalingon o ikaw pod. That is the offense of the cross.
circumcision availeth nothing. Kanamang ras nga daghang tao mapandol. Tungod sa ilang garbo, ang krus mahimo ng usa ka babag gikan sa ilang kaluwasan. Kung kinit man diri mag-represent sa krus, ang kaluwasan, ana diri si Kristo namatay sa cross, gilubong na banhaw, diri mag-offer siya sa regalo nga kilubong walay katapusan. Nahay daghang tao mapandol diri ug dili makaabot ni Kristo kay dili sila makadawat ni ini. Ang imong mayong buha way pulos, di ko makadawat ni ana. The truth that their good works are actually not good and completely worthless hurts their pride so much. Watch, they can't get over it. Ang kamatuoran nga ang ilang maayong buha wala gayoy pulos at tubangan sa Dios. Sa ingon mo sakit sa ilang garbo nga dili sila maka-move on aron makadawa sa kaluwasan diri sa pekas. They stumble at the word being disobedient. Meaning they refuse to accept the truth. They rebel against the truth because it hurts their pride. Disobedient to the truth means magdumili nga mutuo niya nga gipahayag sa Ginoo nga tinuod. 1 Corinthians chapter 1 verse 23. Turn there with me, please. By the way, kana purang problema diha sa mga tao nga mutudlo nga ang Kristohanon nga mahimo ang Kristohanon how to say it, nga mahimo nga mawala ang kaluwasan sa tao. English. People who teach you can lose your salvation. Sila pod na puro nga problema. Naglasud gyud kung tao. I know people like this. Ang mga tao nagsulay mo walagad sa Ginoo. Ug mo story ko kanila. Sila mo sulti. Dili ko mo to kanang mga tao nga naluwas na nagatuna dayon dili sila magpadayon. Syempre, nawala ang ilang kaluwasan. Do you know what that is? The same pride. I want my works to be part of the equation. It is never about myself. They're always looking at somebody else. Garbo. Work salvation, losing salvation, it's always about comparison. I'm better than that person. Ako mas mayo kay kaniya, so ako ang malangi, siya dili. Pride. 1 Corinthians chapter 1 verse 23. But we preach Christ crucified, unto the Jews a stumbling block. Who are the Jews? Sila ang mga religyoso. Dili sila ang mga daot nga nagkinabuhi diha sa bisyog, tanan, kahilayan sa kalibutan. No, sila ang mga religyoso. O galang kanilang pagwali sa cross. Ang pagwali nga si Kristo namatay sa cross, usa ka stumbling block, kapandulan. And under the Greeks, foolishness. Apan among giwali si Kristo nga gilansang sa krus. Nga do sa mga Hudeo, usa ka kapandulan. Notice, unsay klase sa tao ang mapandol diya sa mensahe sa krus? Ang religyoso. Ang tao nga nag-isip sa iyang kaugalingon nga mas mayo kaysa uban. Dili sila makadawat nga ang tanan nilang maayo dili madawa sa Dios. Tanan nilang maayo. Kana nga ilang giisip nga maayo. Maglusod sila sa verse, there is none that doeth good. Ako naghimo og maayo, walay usa nga naghimo og maayo. He that is in the flesh cannot please God. Siya nga naa sa unod, wala pa naluwasan, nagyapon diya sa unod, na ay lawas tong kinabuhi, pero wala espirituanong kinabuhi, dili makapahimuot sa Diyos. Ang tanan niyang buha, patay sa masayang espiritu.
The Bible says we were dead in trespasses and sins. And the Bible says, I think it's in Hebrews, maybe in Peter, we did dead works. Dead people produce dead works. Why pulos? Kini mga Hudeo nga na pandol diat sa mensahe sa cross. They were offended. Nasilo sila sa kamatuoran nga ang Diyos nag-isip sa ilang buha nga walay pulos. Their pride was just too much. They couldn't get over it. Kanamang raso nga ang mensahe karong buntag gitawag proud, offended, and going to hell. Proud, mapagarbohon, nasilo o padulong sa impyerno. Kay napando sila diya sa mensahe sa cross, ang tanani mong buha way pulos, kompleto ang sakripisyo ni Kristo. Di siya kinahanglan sa imong tabang, dili siya mag-require sa imong mayang buha, mudawat lang siya sa imong pagtuo. Pagtuo. Kana nga atong nakitaan diri sa dapitan. Daghang tao nga masuko gayud kung ikaw mosulti kanila, ang imong mayang buha way pulos. Ang tanan nimong relihiyoso, ang imong pagsimba, imong pagampo, imong pagdawat sa misa way pulos na. Unsa ilang attitude, masuko sila. Napando diya sa mensahe sa krus. Romans 3:27, where is boasting then? It is excluded. By what law? Of works? Nay, but by the law of faith. Therefore, we conclude that a man is justified by faith without the deeds of the law. Nan hain man ang pagpanghambog kini way labot. Pinaagi sa unsa nga balaod sa binuhatan dili. Apan pinaagi sa balaod sa pagtuo. What is he saying? Kung maluwas ta pinagi sa pagtuo, kana mag-cancel sa atong oportunidad maghinambog. Canceled na. Busa kita maghukam nga ang ka tao gipagkamatarong pinagi sa pagtuo nga walay labot ang mga pagbuha sa balaod. Kung makasabot na tangang ang tanan natong maayong buha, wala na'y kalabutan sa atong kaluwasan. Ang kamatuoran mo dangan na sa atong hunuhuna. Ako wala na'y ikahinambog. Kung ang Diyos mo tubag, sakto yun ka na akong gituyo. Kahit tungkol sa grasya, kamo nang aluwas. Tinagi sa pagtuo, o ka na, dali sa inyong kaugalingon, kinianggasa sa Diyos. Dili sa mga buha. Kaya nga naman, aron walay si bisang kinsang nga tao gayod nga magpasagarbo. Pero, unsay pulo sa akong bayong buha kung dili makaluwas na ko? Wala. Pagpaluwas mo na, dayon ng Diyos makagamit sa imong kinabuhi para sa iyang katuyuan. Pero kana walay labot sa imong kaluwasan. Kana nay labot sa kaluwasan sa uban. Dili ta makaluwas sa atong gagalingon. Pero kung kita magtugyan sa atong kinabuhi nga to sa Ginoo, makagamit siya sa atong kinabuhi aron ang uban maluwas. What an amazing thought. Akong buha walay labot sa akong kaluwasan, pero dako gyud ang kalabutan sa kaluwasan sa uban. Kung mag-inom ko, mag-party-party lang, mabunggag ng church, madawat na, pila ka tao maluwas sa dapitan. Pipila yun. Pero yung manang imong kinabuhi. Ako makasulti kanimo sa rason nga daghang butan nga tao dili maluwas. Mapagarbohon sila kabahin sa ilang pagkabinutan. Sa amin ni Nicodemus diya sa John chapter 3, Master, kami, ang mga religyoso, kami, nahibalo nga ikaw ka magtutulog ikan sa Ginoo kay syempre daghang milagro. So, kami, ganang ako ang
ang spokesman para sa mga Pharisee, ganang mi nga ikaw kabalom, ready na mi magdawa kanimo nga us kamayong teacher gikan sa Ginoo. Si Kristo nagtanaw kaniyo iyang gisulti, ye, kamo, you and all your friends. Ikaw og tanan nimong relihiyosong mga kauban, kamong tanan kinahanglan ipanganak pag-usab. You came here to judge me. Tell me you will accept that I'm a good person. I'm a teacher, he says. You better believe more than that. I'm God ug ako ang paagi sa kaluwasan para nimo. Ye must be born again. Ang tanan nimong mayong buhat, why pulos, why labot. Kinahanglan ka nga ako muluwas nimo. And then we have the famous John 3:14, 15, and 16. For as Moses was lifted up in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up, that whosoever believeth in him should not perish, but have eternal life. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. Unsa bang kapandulan sa cross? Ang imong mayang buha, wat na'y pulos. So, unsa application na lang ka na to? Well, number one, walay maayo sa atong kinabuhi, gawas niya nga nagikan ni Kristo. Wala ko'y rason magpahinambo, kaya ang tanan maayo gikan niya, dali gikan nako. Dali ko mas maayo kaysa uban. Pareho kitang tanan. We have an English expression, the foot is level at the ground is level at the foot of the cross. Meaning, kitang tanan maluwas sa pareho nga paagi. Where is boasting then? It is excluded. What na'y labot? But the amazing thought is this. My good works don't help me get saved. But if I decide not to do good works, many people won't get saved. Samtang mag-backslide ko. Makatingala ang hunahuna nga ang Diyos nagbutang sa kaluwasan sa uban sa atong kamot. Was that clear? Kung ang Kristohano mag-decision, mag-backslide ko kadyot. Matag si mana, mag-backslide ang Kristohano, magsalikway sa pagsangyaw. Matag si mana na ay mga tao nga dili maluwas tungod ikaw ang nag-backslide. So, maglingaw-lingaw ko gamay, pero magpadayong kog sowanin, pero wala kay gahom samtang maglingaw-lingaw gamay. Pila ka panahon, kita nagdo sa tao para sa sowanin, pero wala tay gahom. Tungod na isala, gitagot dere. Ang atong kaluwasan, walay kalabutan sa atong buhat. Pero ang kaluwasan sa uban, takog yun ang kalabutan. Let me tell you what we need in Dapitan. Separated, spirit-filled soul winners. Ang mga tao nga maglakaw ban sa Diyos, maglakaw diha sa dalan sa pagkamatarong, dili aron maluwas. Aron ang uban maluwas pinagi sa akong kinabuhi. I thought we'd have visitors this morning. We have one, and she's a little girl who doesn't understand anything I said. So the message is for us who are saved. Number one, don't let anybody confuse you about doctrine. Work salvation is always rooted in pride. The pride of man. I have a part. Ako naluwas na tungod sa pagtuo, pero naluwas gihapon tungod sa akong buhat. Nagsunod gihapon ko. Ikaw, wala na naluwas tungod wala ka nagsunod o garbo gihapon. Work salvation, losing salvation. They're all the same thing. Me. God's salvation. By grace, through faith, not of works. Aron walay si bisang kinsang tao gayud nga magpasagarbo. But if you are saved, live right. Nay uban nagdepende ka nato. You say, Pastor Mike, that is not fair. Walay hustisya. Kung ako mag-backslide, ang Diyos mo tuwang lain mga impyerno. Can I give you my honest opinion? I agree, but I'm not God. I do not understand why the salvation of others depends on me doing right, but it does.
And the only other choice we have is to take the crazy, hyper-Calvinist doctrine and say, oh, ang Diyos nagpilit daan, kinsang maluwas, ang atong buha way labot. But that's not what the Bible teaches. So I want to ask you today, are you saved? Naluwas na ba ka? Question number 2, kung naluwas na ka, are you right with God so He can use you so others will be saved? Tarong ba ang imong relasyon sa Ginoo aron siya makagamit sa imong kinabuhi aron ang uban maluwas? Aron na kay gahom sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Every head bowed, every eye closed, dugo namang ulo, piyong mata.